Hi guys, mayong gabi, mayong adlaw, maayong pagtan-aw sa akong itom nga naong dark brown bitaw. Guys, mag-share lang ko ba kay kami mga lalaki looy nagkaayo mi pag kanining ang duguon ang babae. Matingala mi kay heblaron lang kaayo. Kanang bisag dili heblaron ang high blood lang bisag mga niwang heblaron. No, ano ba? Ganun kami panghimong taninyo basta kanang pagduguon mo. Anong kaulitan mi ninyo basta kanang duguon mo. Nanong inyo ming pasakitan. Nanong inyo ming sumpagon, kumoton. Sabaan nagkalit, bisig wa misalag. Mi style ng mga ganun. Go up, anak ka, dol-dol. Bisala, hi. Pag-dol-dol niya, ako sa mood. Ano siya siya? Ano siya ka? Bulagan kasi mo uyab. Wala. Ano lagol? Saan na sila? Uy, maruman. Nang lisod kaayo sa amo nga laki, kami mag-adjust permanente. Nang sakit po baya. Kung kamo gisakitan mo kay dugo mo sakitan po baya may kanang inyo may kusion, kasabaan, hapakon. Pinakasakit ana ini. Uja, wa ko maangay si munong bati kay naw. Bati bitaw. Ay lamig kasabi. Ay lamig. No. Unta ba? Nang dili unta din yung pasakitan kay luoy kay may mga laki ba ya wala biya gihimo nga dautan sa inyo nga amo lang unta nga kung duguon mo matabangan unta mo na mo pero kasabaan mi ninyo wala man unta may matabang pero nga amo nga malipay na lang unta mo tuking-tuking ana pero kasabaan mi ayo taon maluoy taon mo sa amo pila ra ba ya mong kusog 10% ra niya kasi yung pagit ayaw taon please lang girls